mahimong babag ang kalayo sa kuhaanan og tubig sa pagpanguma sa Egbo farmer sa Bakong lungsod sa Salog. Sanglit may patigbabaw ang ilang kadasig diha sa pagbaton og tradisyonal nga pamaagi sa pagpatubig. Sa laing bahin, mikita na og kapin 70,000 ka pesos ang mga mag-uuma didto sa Barangay Santo Niño. Sayro nato ang dugang detalye gikan ni Lady Mary Luya. Kita sa mga miyembro sa Bakong Farmers Association ang ilang inisyatibo kung giunsa nila pagdiskarte sa patubig alang sa pagbisbis sa usa ka ektaryang gulayan, sanglit ni hitman ang tubig sa ilang lugar. Nakaideya ang Barangay Bakong sa lungsod sa Salog sa paghimo sa tradisyonal nga pamaagi sa pagpatubig sa ilang gulayan, diin mamahimong makatabang kanila tungod kay suliran sa maong barangay ang tubig nga pangbubo sa ilang kapin ektaryang umahan. Kiniilang giadaptar pinanguluhan ni Egbo President nga si Jeffrey Panebio diin ang ilang patubig alang sa ilang umahan nagikan sa water system nga proyekto sa probinsya diin nahimutang sa merkado. Ilang gisumpay-sumpay ang hose hangtod na abot sa mismong gulayan ug pinaagi sa pagdugtong sa kawayan nga ilang gigamit aron makaabot sa matag nga bahin. Ang Bakong Egbo Farmers Association nagsugod og pananom kaniadtong Disyembre 17 sa miaging tuig nga adunay 47 ka mga miyembro apan nahimo na lamang kining 15 sukad atong nakasinati sila og kapakyasan kon failure. Sa pagkakaroon aduna sila'y tanom nga talong nga mukabat sa 8,000 ka punuan ug giiras nga sibulyon ug matud pa kang Panebio miabot sa 865 kilograms ang ilang abot sa usa lamang ka harvest diin nakahalin na sila sa hapit 30,000 pesos. Nanawagan usab si Panebio sa mga gustong moapil sa ilang asosasyon tungod kay adunay plano ang asosasyon nga mag-abri na usab sila og atsalan nga 2 ka ektarya, 1 ka ektaryang kamatis ug 2 ka ektaryang kalabasaan. Matud pa niya nga dinhi sa Egbo lahutay ra gyud sa mga miyembro ang gikinahanglan. Katong gusto pod nga moapil nga miyembro, mag-open mig atsalan ron. Doon ay atsalaan nga iplano na mo 2 ka hektarya, kamatis nga 1 ka hektarya o kalbasaan nga 2 ka hektarya. Wow! Bisag daghang problema ang Igbo, lahutay ra gapon. Sa susamang kalambuan, nagpasalamat ang Zeta Phi Omega Bakong Chapter, pinaagi kang Aya Noruy, tungod kay nahimo silang parte sa Egbo o gidawat sila sa ilang tumong sa pag-apil nga community service. Nakadawat usab ang asosasyon og 111 ka fruit tree seedlings. Sa laing bahin, mikita na usab og kapin 70,000 pesos ang mga mag-uuma sa Egbo dito sa Barangay Santo Niño, Salog sa ilang pagpananom og talong, atsyal ug ampalaya sa ilang 2 ka ektaryang yuta nga gisuddan ni atong Enero karong tuiga. Sa pagkakaroon aduna na usab sila'y sibulyon og hapit na usab nila masugdan ang pagtanom og mais sa 2 ka ektaryang luna, atsyal 2 ka ektarya ug kalabasa 1 ka ektarya. Matud pa ni Lorna Untulan, ang president sa maong asosasyon, nga ang ilang miyembro mikabat sa 40 ka miyembro og niini apil na ang hugpong sa mga kababayin-an. Dugang paniya nga kasagaran kanila magtiayon, magkuyog sa ilang pagulayan ug nakita nilang maayo kini nga pamaagi sa pagtinabangay ug pagsinabtanay sa ilang grupo. Kasagaran gyud magtiayon jud mi manhin sa amo ang garden. Mas maayo di ay itong magtiayon manhin sa garden kay bisag mahapnan wala ray di ko na ba kanang di ta pagutan ano na do kay ka. Ano man mas maayo sa mga magtiayon kauban nako dinhi sa Santo Niño apil na mo kay lami kaayo ang garden kun magtiayon dayon sila pud maghisgot pud sila dire ang mga laki namo diri man maghimo sa kanang bugat kami po magkababayan dito pud may magguna dayon maminaw among mga bana maghisgot mi sa ilang kalaki ug unsa among mga bana na. Sa pamahayag ni Nanay Belen Tang-uy, gipahinumdum niya sa mga mag-uuma ang kamahinungdanon sa pagpananom ug mga utanon. Naadyo'y kita aning kaning pagtanom. Ang mga tao, dili na mahadlok ka, magtanom ko ani. Asa man na ako ibaligya? Tag sa 1,000 ka kilo, di ba? Karon nakita nga walay problema ang pagbaligya. Ang problema ang inyong kakugi. Ug ang mga katawhan makita nga pwede di ay sa ubang nasod ang mga farmer dato kayo.
Ang problema diri sa ato, daghang kayo mga yuta, pero walay tanom. Ang nahibawan lang nato itanom, mais, lubi, dugay, dayon humay, ang mais, pagtanom, kaduhara sa usa ka tuig or kausa, pag human sa pila ka bulan to walay trabaho, walay makita, walay kita. While kaning vegetables, whole year round. Kung pwede pag yun mo expand. May daghang kaayong utang ang pwede itanom dinhi sa 3rd District, labi na dire sa Salog. Nakadawat usab og tag 75 kabuo kada klase sa fruit tree seedlings ang asosasyon sama sa durian, lanzones, rambutan ug pomelo. Sabtang aduna usab 15 ka miyembro nga nakadawat og tag 3,160 gikan sa Tupad 1. Gikan diri sa Barangay Santo Niño, lungsod sa Salog, kini si Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita, please like and follow our Facebook page sa Provincial Information Center sa Zamboanga del Norte. Pwede usab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga mga panghitabo dinhi sa atong probinsya. Ug mag-comment usab kamo aron mahibawan namo ang inyong mga reaksyon ug opinyon. Kini ang Egbo Agribalita, Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.